Sakop sa Alimaong Drive, patay sa usa ka shootout sa Bukirang Barangay sa Sugbo. Sakop sa SWAT sa Marandihang naigo sa Dughan. Magtutulo sa Argao, nakitaan nga way sala sa pagkaanod sa baha sa tulo ka estudyante. 5 ka barangay sa lungsod sa Balamban anaa sa listahan nga dengue hotspot sa Department of Health. Bana, biundang sa iyang pagpakahilom, uban na butyag sa publiko ang relasyon sa iyang asawa sa laing lalaki. Mga contestants sa Queen Size Gay Beauty Pageant mipakita sa ilang mga abilidad sa Talents Night. Mayong hapon Sugbo, Kabisayan, ani ang mga balita uban ang kinatibuk ang puwersa sa News 5 Cebu karong adlawng Lunes, petsa 15 sa buwan sa Setyembre tuig 2014. Ako si Dennis Tanok. Inyo sa ming madungog simulcast sa Radyo 5 101.9 News FM alang sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. 5 ka barangay sa lungsod sa Balamban ang gipanid-an sa Department of Health Region 7 tungod sa kadaghan nga gipang dengue. Sukad karong tuiga miabot na og 59 ka mga kaso sa dengue nga natala sa maong lungsod. Jinky Bargio, Sugindimi. Padayon karon nga gipanid-an sa Regional Epidemiology Surveillance Unit 7 ang 5 ka mga barangay sa lungsod sa Balamban nga dunay mga kaso sa dengue. Matud ni Renan Simafranca sa Resu, mitala na sila og 59 ka mga kaso sa dengue sa Balamban sud ning tuiga. Sa 5 nga hugot nila nga gipanid-an, ang Barangay Buanoy ang nag-unas sa ilang listahan sa mga hotspot nga adunay 16 ka kaso sa dengue ug 2 na ang namatay. Ang Barangay Kambuhawe nga mo'y ikaduha nga adunay 12 ka mga kaso, unom sa Barangay Pundol, unom sab sa Barangay Aliwanay, samtang tulos sa Baliwagan. Tuloy atong kaso sa dengue dire kasagaran suspect ra og probable. Kay mahal man ko kayong magpa-confirmatory. Gimanage na siya as dengue. Makaalarma man ang gidaghanon sa kaso sa dengue apan giklaro ni Simafranca nga di pa sila mo deklarar og epidemic sa maong lungsod. Expected na to nga number of cases. Most probably we will declare an outbreak if mo-go beyond siya sa atong expected. Pagkakaron, naningkamot ang Department of Health aron di na musaka ang gidaghanon sa nasakit sa dengue. Gawa sa fogging operations sa nakalabayng semana, nakigtagbo na sab sila sa mga lumulupyo aron pag-edukar kanila sa angayang himuon paglikay sa maong sakit. Naka-distribute ta og mga treated nga bednets ngadto sa mga 160 households. Then nag-turn over ta og larvicide para na magamit sa mga health workers dito if ever doon ay mga stagnant waters. Jinky Bargio, News 5. Hospital ng Himakak nga adunay bag-ong gipanganak na bata nga nahagbong sa sahog. Usa ka statement giluwatan sa maong ospital lunot sa pagsibya o pagpatik sa mga pamantalaan sa maong hitabo. King Perez, Sugindimi. May pagawa silang official statement ang Vicente Soto Memorial Medical Center ni adtong Sabado sa pasangil nga nahagbong sa salugang usa ka bata nga bag-ong gipanganak. Nasibya og migawas na sa internet ang pasangil nga nahitabo ni adtong Miyerkules sa milabayng semana. Nadawat sa tambalanan ng formal nga reklamo ni adtong Huwebes. Sumala sa investigasyon si Dr. Joseph Alesna nagkanayon nga walay bata nga nahagbong sa salug. She categorically denies the statement that the baby fell on the floor. The nurse supervisor statement is collaborated by signed statements of medical intern present at that time and a patient in labor room bed number 3. Apan bisa nasuta nga wala mahagbong ang bata, ilaghapon kini nga gipahiling sa mga doktor. Nakita sa mga doktor nga way timailhan nga nahulog o nabunog ang bata. No evidence of injury or trauma was noted. Thus, no further laboratory and radiologic examinations were requested. Ilang gihangyo nga dili dayon mo reklamo sa laing ahensya katong wala kauyon silang serbisyo bag-o lang mipasar alang sa ISO certification ng maong hospital. This comes at a time when Vicente Soto Memorial Medical Center has tried so hard to improve hospital services. King Perez, News 5. Konsehal sa Dakbayan sa Sugbo nagplano sa paghimo sa usa ka ordinansa nga magsilot sa medical malpractice. Leslie Caminade Vistil, Suginlimi.
Magkigtagbo si Konsel Jerry Carillo sa grupo sa mga medical practitioners alang sa pagkuha silang mga nahuna kabahin siyang nahuna-unaan nga Patients' Right Ordinance. Mato ni Carillo, ang ordinansa magsilot sa medical malpractice sa mga hospital. I already prepared the ordinance. Kinahanglan nga gini siya og consultation ba from a lot of people. Okay, ako, I'm not a doctor. Di sa kung tuga-tuga niya. Kinahanglan kita og mga inputs, no, coming from medical people in medical practice, no. Ang ordinansa mag-require sa tanang mga medical practitioners sa medical transcription og video sa mga operasyon. Mato ni Carillo, pipila na kakinabuhi ang nakalas tungod sa medical malpractice. Need for us to pass a legislative intervention to protect our patients, no. Kaya wa man ta mercy man ta sa atong doktor, wa sa takaybaw. When you start the operation, everything you do must be transcribed, must be recorded. Leslie Caminada-Vistil, News 5. Gobernador may pasalig sa paggahin og kwarta alang sa pagtukod sa mga footbridge sa sapa sa lungsod sa Argao. Sa investigasyon nga gihimo sa Department of Education, nakita nga way sala ang mga magtutudlo sa pag-anod sa baha sa tulo ka mga estudyante. Jinky Bargio, Suginlimi. Sa nakalabayng Biyernes, usa ka team ang gipada sa DepEd Cebu Province ngadto sa Kalagasan National High School sa lungsod sa Argao. Sila mo igitahasan sa pag-imbestigar sa pasangil nga ang pagpabaya sa mga magtutudlo ang hinungdan nga nalumos ang tulo ka tinun-an human maanod sa dakong bulog sa tubig sa sapa niadtong Lunes sa hapon. Apan sigon ni Maria Elena Paras, wa sila'y nakitang sayop sa gihimo sa mga magtutudlo ni adtong tungura. Para nako ma'am, di sa takakuan basta para sa akong nakita lang dito ma'am ba. Kung atong basihan ang sitwasyon at gayuna, makaingon ko nga walay tulo bagon kay sa ako lang ng opinion ma'am ha, kay wala lagi sila ka ba siya i-dismiss ang kuan. Nga katupon ditong dapita, di gito siya balahaan. Ug aron malikayan ang susamang insidente, ilang gisugyot ang pagkuha sa mga ginikanan sa ilang anak sa tunghaan, labi na kung magdaot ang panahon. Ilag yung ipakuha sa mga ginikanan ng ilang mga bata. Dili iparelease ang mga bata kung walay ginikanan nga makuha. Bisa nag mga high school na tuod ni, pero nakinahanglan gihapon sa naghapon mga ginikanan makuha nila. Ang 5 ka mga tinun-an nga nakalingkawas sa pagkaanod, gipailaw ni sabkaron sa stress debriefing. So alang atong mga bata nga medyo na apektuhan kog maayo, doon na among tingnan ang mga teachers dito kay sila may duol dito sa ilang DSWD office para sa debriefing sa mga bata. Si Gobernador Junjun Davide mipasalig sa paghahinog kwarta alang sa pagtukod sa mga footbridges gikan sa pondo nga aid to barangays o sa Disaster Risk Reduction and Management Fund. Hangtod karon, wa pa madawat sa gobernador ang iyang gimando nga assessment report gikan sa Provincial Engineers Office. And I'd like to believe also the municipal government of Argao is also doing something about it. Jinky Bargio, News 5. Imbestigaron sa Senro ang iligal nga paghakot sa bus o graba sa Barangay Bonbon, Cebu City. Ang kapitan sa maong barangay una nang miangkon nga nagnegosyo niini atubangan sa Vice Mayor. Leslie Caminada-Vistil, Suginlimi. Giimbestigar sa City Environmental and Natural Resources Office ang barangay kapitan sa Bunbun sa gihimong illegal quarrying niini sa Mananga River. Ang bagong pangulo sa Senro nga si Raul Pasok miingon nga kun ilang mapamatud-an nga adunay kalapasan ang nagpaluyo sa illegal nga pagpanghakot og bus ug graba, mag-atubang kini og silot. Wala pa ko receive complaint. However, kung because nga alam ka karon, ako na ipasusi. Kanang activity. So found out na ito nga illegal ang ilang trabaho, is ano ba sila wala? Unang gimando ni Vice Mayor Edgar Labella ang pag-undang sa quarry tungod sa hulga nga maguba ang bagong gitukod nga taytayan. Mato ni Vice Mayor Edgar Labella, iyan ang giwarningan si Kapitan Eduardo Cabriana batok sa illegal quarrying niini. Ang kapitan ni pasalig sa Vice Mayor sa pag-undang na sa pagpanghakot sa bus o graba. There was no settlement, but of course the first thing was to ask them to stop. And the captain assured me that they're going to stop. Now, if we can still catch some people who will continue despite the specific instruction, then of course, appropriate action will be taken against them. But I think the captain is quite cooperative.
Leslie Caminada-Vistil, News 5. Kapin 600,000 pesos ng kantidad sa bagong search and rescue equipment ang gitunol sa Police Regional Office 7 ngadto sa Regional Public Safety Battalion kaganihang buntag. Ang buong ekipo naglangkob sa mga headlamps, PC, safety helmets, leather gloves ug harness. Dakong pasalamat sa hepe sa RPSB 7 sa bagong mga ekipo, hilabi na karon nga nagsugod na ang Burr months diin kanunay ang pag-uwan-uwan kay sila mo'y kanunay ipada sa mga rescue operation sa matag katalagman. Nang hinaut kini nga pinaagi sa bagong kahimanan, malikayan ang pagkadisgrasya sa ilang mga sakop. Nasayran nga way tarong nga ekipo ang mga taga RPSB 7 kaniadto din mga improvised materials lang ang ilang gamiton matag operasyon. And this is very timing because it's bare months already. So expected na daghan kay typhoon, mga floods, mga sakuna nga mahitabo sa Pilipinas. So yung RPSB 7, yun yung number 1 unit na gitahasan para sa search and rescue. Actually, kung obserbahan nyo, napadala ta sa bisag asang party sa Sugbo, sa Region 7, at the same time outside Region 7. Tulo ka mga kumpanya nga nakalapas sa 3-meter easement zone gikan sa sapa, nagigsabot sa kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo ug mipadayag nga voluntaryo nilang gubon ang nakalapas nilang istruktura. Leslie Caminada-Vistil, Sugin-Nimi. Matud sa pangusa Cebu City River Management Council nga si Attorney Joey Daluz nga voluntaryong muguba sa parte silang establishmentong nakalapas sa 3-meter easement zone ang tulo ka mga kumpanya. Tungod sa mga kalambuan, masaligon si Daluz nga musunod sab ang ubang establishmento. Padadaan na nato mga establishment doon na karon this week is the schedule sa among mga conferences, no? Diha. And then they are very much willing to cooperate, no? As of now, so kana pang tulo. Dunay himuong panagtagbo ang mga kumpanyang napadalhan og notisya kalabot silang kalapasan. Kini aron masayran kung naabagyod sa sapa ang ilang gipangtukuran og istruktura ug kung giunsa nga natugutan man sila nga makatukod sa dapit. Giklaro ni Daluz nga ang katapusan nilang dangpan maong pagpasaka og kaso batok sa mga nakalapas sa easement zone. Good ni kanang we uncharted sad ni nga area ba sa amo ba nga we file a case tanan-tanaw na mo if we already have the template later on paspasan na mo file ang kuan because ni feel man good me og unsaon man nila mo pagpapahawa ni mga establishment nga dagko ra kay building nga nagtukod. So I think we have to resort to the law, to the legal process, no, ana lang so that to give them also due process ngano nakatukod sa sila, ngano natabunan nila. Leslie Caminada-Vistil, News 5. Minor de edad nga babae gidagit, gitulis o giamong-amungan sa duha ka malalaking wa niya mailhi. Ryan Sorote, Sugin-Nimi. Paingon na unta nga muuli ang 14 anyos nga batanong babae niadtong Sabado sa gabi paingon sa Barili. Apan samtang padung na unta siyang musakay og bus din sa may City Link, gingong kalit lang kining gipasakay og motorsiklo. Asoy sa biktima nga gisuro siya sa duha ka malalaki sa South Coastal Road. Una pa siya gidaduol sa entrada sa tunnel sa SRP. Way nabuhat ang 14 anyos tungod sa kahadlok. Gikuha sa mong lalaki ang 2,000 pesos nga kwarta sa minor de edad nga ipapalit unta og pagkaon og gatas sa iyang pagumangkon. Wa kuno makontento ang mong lalaki. Gihubuan sa iyang sapot ang dalagita og giamong-amungan. Iya na kong gigari ko na, dito na kayo dikuha ng kwarta din, iya kong gilogos. Nung kuhan ko nung kanang mag-sex ko nung may. Kunya ka mo sugot? Wala, iya kong gibuan ng shirt din, iya gikumot. Giwakli man ko din, iya gisumbag og kausa kong tiyan. Dugang sa biktima nga suway siyang milugnot apan gitiunan kini sa mga lalaki sa ilang dalang armas de fuego. Nakahigayon og dagan ang biktima og swerte nga nagian sa usa ka pulis nga may midakan niya sa Mambaling Police Station. Nakuha sa biktima ang plate number sa gisakyan sa duha ka lalaki nga mao ang 2779XI. Gialarma kini sa Mobile Patrol Group apan wa kini nila makit-i. Dako kay na kuan gani ka ng padong. Makatanaw ka sa dagat na maglingkod. Dito din, nibarog siya dito niya. Nagsandig ko din, niingon mo siya na kuan, ali ko dire niya moto. Kung na di ko yung moto, nidagan ko dito ko sa kalsada na ngay tabang. Wala pa kay. Pero naman tayo, ito ng susiyong sa LTO, kinsay tagiyan eh. Ryan Sorote, News 5.
Drug pusher nga subject sa search warrant naka-eskapo. Iyang kapuyo nga mabdos og 8 ka buwan maoy gidakop. Sugin limi Ray Pasaporte. Apil nung amuan na nun? Nung apit wala. Duha gyang ang inga para na gilima ka bulto dra para di na ang. Nagyaw-yaw si Jenny Lisina 8 ka buwang mabdos samtang nagtan-aw sa mga pulis nga nagsiksik sa sud sa ilang gipuy-an sa sitio Sindulan, Barangay Mabulog ganihang kadlawon. Kapuyo si Lisina ni Andrew Wamar alias Gulyat. Kinsa mao'y subject nga nakaikya sa operasyon sa Mabulo Police Station nga dunay dalang search warrant nga giisyu ni Judge Oliver Pera sa Branch 10. Unang nakitaan sa kapulisan kining drug paraphernalia, 2 ka timbangan og kining gamay nga kinupog nga gituang pinaugang marijuana. Nang hambog si Lisina nga wa sila mamaligya og drogas kay ang iyang gipamaligya maura kuno ang tinfoil sa tag 5 pesos aron siya makatigom og kwarta nga gamiton sa iyang pagpanganak. Diyang nakitaan kining usa ka bultong Cebu, nahilom kadiyot si Lisina ug gisundan pagyud sa laing 4 ka gagmayng pakete sa Cebu. Laing nakuha kining mga bala ug magasin sa gituang kalibre 45. Usa ka semana nga gipanid-an sa kapulisan sa Mabulo si alias Gulyat, una pa nila giaplayan og search warrant. Susihon sa kapulisan kun nalambigit sab si Gulyat sa kalihukan sa mga gun for hire. Basta karon sir kini nga mo ang operasyon based ni sa drugs kay daghan namang report sir nga nabot na mo namaligya ko ni drugs mo to nga amo ni siyang surveillance nag-surveillance mo sa semana ang gitis bayan so mo ni natay nakuha ron nga rin sa sulod ang dito mo lang sa iyong kwarto eh. So isa iyang kwarto iyang nambay di mo na ako. Dagon sa ka diha. Ha? Dagon sa ka diha kaniya. Dagon sa nagluto mo ko nakatog mi ko. Unya sa wakay labot ani. Wala siya ra maguna ko ano na. Pero kay bawo ka maligya siya kuan. Kay bawo, bago pa man ko ni uli sa dirigod. Kay bawo ka kay maligya mag fuel. Oo, bay pagamain ka panganak ako. Ray Pasaporte, News 5. 28 ka mga empleyado sa Naga City Hall napakya sa pagtambong sa gihimong drug test. Na po ka mga empleyado ang napalgan nga positibo sa paggamit sa gidili nga drogas. Ang Cebu Anti-Drug Abuse Commission gihangyo ni Mayor Valdi Malchong sa pag-conduct og drug test tungod sa mga pagtuo nga adunay mga empleyado nga nagamit sa gidili nga drogas. Usa-usa ka gatos ka mga empleyado nga gipatawag, 72 lang ang mitunga. Ang Naga City Hall mao yung labing unang dakbayan o ikalima nga lokal nga kagamhanan sa lalawigan nga nagpa-drug test. Sa mga amiging drug test, igo lang gisuspenso sunod sa 6 ka buwan ang napalgan ang nagamit sa gidili nga drogas. Usa ang naga sa grabe kung ato basihan ang kadabitaw sa kapulisan nga kuan usa ang daga. So mo na nga kung tungod ni ana dakong posibilidad na iyang mga kawani po naapod. So gitawag na mo sila ganihan lang alas 8 after sa flag racing. So whatever reason sa uban nga nung wala ka tunga dili pud ko kahatag pa karon. Ang duda usay may istorya sa mga empleyado may ana pero dili ko ka ko ana kay umama naay mga istorya ingon ana di man gyud siguro na mawa bisag asa. Nadasmagan sa usa ka truck di karga ang usa ka pawn shop sa Dakbayan sa Mandaue. King Perez, Sugin Limi. Nabuslot ang bungbong sa Henry Lulier Pawn Shop sa Barangay Basak, Dakbayan sa Mandaue. Kini nabanggaan sa usa ka truck di karga nga nagdaog mga ginamit nga karton. Way naangol sa mong insidente. Matod sa 21 anyos nga driver sa Maville Recycling Center, uban sa duha ka mga pahinante ihatod na unta niya ang iyang karga silang bodega. Muli ko unta siya sa H. Abellana Street apan nagka-problema ang brake sa truck nga iyang gimaneho. Disgrasya siya nga, huwag dangan siya brake ba? Aksidente rin. Matod sa area manager sa pawn shop, manubag ang responsable sa pagkaguba silang establisimento. Magpadayon gihapon ang ilang operasyon bisan sa maong hitabo. Amo gini pabantayan karon 24 hours. Nya di sad mahimo gamo ning i-close og usa ka adlaw. Kinahanglan nga padayon transaksyon gihapon. Dapat lang gyud sila ni nga ila sige na latimanon kay nahitabo na magina nga nabuslot na niya. Kini bang pawn shop di ni mahimo og
dili ni nato kuanon kay naaman tanang mga butang diri sa mga tao. King Perez, News 5. Gipahigayon niya itong Sabado sa gabi ang Talents Night sa Queen Size of Cebu 2014. Gipakita sa mga plus size nga kandidatang ilang mga talagsaong mga talento hinundan nga puwerteng hugyawa sa mga nananaw. Mitambong sa maong kalihukan si JP Laucatsera. Nagkadayang talento ang gipakita sa 15 ka finalists sa Queen Size. Alang sa mga kapatid natong mga plus size gays, dakong kay gayunan kini nga makasalmot sa mga indigay kay makapataas kini sa ilang moral. It's the opportunity na makashow silang talents, ilang skills and capabilities on pageantry. So I'm very thankful to the Queen Size of Cebu. It's hard to be like me because not all people are given a privilege to be like us. Nangandam na sa bugmayo ang mga organizers sa Grand Coronation Night nga himuon karong Nobyembre 10 diin wa pa sila makapili og venue. The Coronation Night, bongga kayo siya because they're not representing the country but they're representing the festivals of the world. So these are selected festivals of the world. Katong mga festival nga niilado sa tibuok kalibutan og hugyaw. November 10, we are inviting everyone to please watch sa among Coronation Night. Ang among venue is for confirmation pa and amo lang siyang i-announce through sa among fan page. Napili silang Miss Venezuela, Miss Botswana, Miss Africa, Miss Japan ug Miss Hawaii isip top 5 contenders sa Best in Talent nga mapasunday og balik sa Grand Coronation Night. Usa kanila unya ang makalangkat sa Queen Size of Cebu Best in Talent Award nga may dakong porsyento sa dalan paingon sa kadaugan sa Queen Size of Cebu 2014. JP Laucatsera, News 5. Mayor sa Medellin gipahimangnuan sa Civil Service Commission sa pagtamod sa mga lagda nga angayang subayon sa usa ka empleyado sa gobyerno. Apan gihagit ni Mayor Ricky Ramirez ang maong buhatan sa pag-imbestigar sa kalapasan sa duha ka mga empleyado sa Kapitolyo. Jinky Bargio, Suginlimi. Local Chief Executive. Subling nagpahinumdum karon ang Civil Service Commission sa tanang empleyado sa gobyerno nga magmatngon sa tanan nilang mga aksyon. Kininunot sa mga post ni Medellin Mayor Ricky Ramirez sa usa ka networking site batok ni Capitol Security Head Loy Madrigal. More na public figure na yun ta. So we must always be very careful with all our actions, statements, kay it may affect our position and it may affect other people. Yeah, usually manggod we're bringing the name of the office we are representing. So, apan wa mahadlok sa pasidaan si Ramirez. Alang niya, wa siya'y nasupak sa Republic Act 6713 kun mas na ilang conduct and ethical standards for public officials and employees. Sige na lang mo sumbalik, total. As long as what I say in Facebook is the truth. Total, unsa man laway din ng manaway tag usa ka tawo nga sa lawayon og buhat. Noon sa taong civil service nawad-an na silang sentido komon. Gihagit sa mayor ang Civil Service Commission nga mas tutukan nila ang kalapasan nga nahimo sa duha ka gitumbok nga mga empleyado sa Kapitolyo nga adunay relasyon inay sa iyang pagbutyag niini. Katubangon ako lang bisag asa pa. Nanawano na kung believe nila. Jinky Bargio, News 5. Pango sa Capitol Security ug Anti-Illegal Fishing Task Force di mo resign og nangayo og reconsideration gikan sa gobernador human kini gibutyag ang iyang relasyon uban sa iyang sekretarya. Mi-file kini og leave of absence samtang gihimo ang investigasyon. King Perez, Suginlimi. Midagsa ang managlahing bundok sa mga mananagatsod sa Capitol Compound kaganihang buntag. Ang uban kanila nagdala og placards pagpadayag silang suporta sa pangu sa Anti-Illegal Fishing Task Force Loy Madrigal. Ilang gipadayag ang ilang kabalaka nga maundang ang pagpanakop sa mga illegal nga panagat sa Sugbo kun mokanaog na si Madrigal sa katungdanan. Si Madrigal giparesign ni Governor Junjun Davide human gibutyag sa publiko ni Mayor Ricky Ramirez ang iyang relasyon uban ang iyang sekretarya. Kung sa pa may desisyon, dili ta mo biyaan. Na ako pinyo kanunay, balikon na mo. Okay? Ayaw mo kabalaka, bahala. Lipay ka na mga illegal fishing na pudlon. Sige lang.
Kining laing hugpong sa mga mananagat gikan sa tangke Talisay miduaw mismo kang Davide aron mohangyo sa gobernador pagbakwi sa hukom niini sa pagparesign kang Madrigal. Pero tungod lang sa gamay kay mga panghitabo. Wad-on siya. So magsugod na masag dieta sa bag-o. Magsugod na masag dieta sa sinugdanan. Sila re-recognize sa efforts ni Loy. Bisa kita din sa Kapitolyo. I myself na kumakita sa iyang performance. So I told him he will be investigated. Hindi naman tayo procedures din sa Kapitolyo, but I will take into consideration your plea for reconsideration. Tungod sa suporta sa mga mananagat, wa mapugni ni Madrigal nga mahimong emosyonal. Kiring di niyo malikayan nga matouch ka sa ilang sport. Nakighinabi na sab si Madrigal kang Davide karong buntag aron mangayo og rekonsiderasyon. No na lang, it's personal. No? It was between the governor and the chief of security. What's the issue? Ang akong gikuan nga issue tong sa inside the Capitol. Matod sa gobernador, magpadayon gyapon ang investigasyon sa Committee on Discipline and Investigation sa gikabutyag nga relasyon sa duha ka empleyado sa Kapitolyo. Nangayo og 20 ka adlaw nga official leave si Madrigal samtang gihimo ang investigasyon. I will file for 20 days leave para nga kining makapakuhay sa gugamay and giving everybody a break. I told him straight if you go on leave, you should not have any, you should not be, ayaw una lang you have no, di ka makapilapil sa mga task force kay, ako nang sa inyong mga operations niya. Nagplano si Madrigal nga mopasaka na og kasong libel batok ang Mayor Ricky Ramirez. Kinsa mao'y mi-upload sa Facebook sa mga hulagway niya ug ang iyang sekretarya. Gipanghimakak ni Madrigal ang giingon nga relasyon ug miingon nga edited ang maong hulagway. Apan matud pa sa gobernador, it's up to the public, up to the reading public. Gibutyag sab ni Madrigal nga nakadawat kinig hulga sa kinabuhi kagahapon human siya gisundan og duha ka lalaking nagsakay og motor dito sa San Remigio. Giapil na sab sa maong hulga ang babaeng anak ni Madrigal. I almost know where your family is living, Labangon, Diayo Bridge. Pagkagwapa na sa imong anak nindot kayo ihihim. They can try. So yan lang. Si Madrigal nagtuo nga si Mayor Ramirez ang nagpaluyo sa mga hulga sa iyang kinabuhi ug sa iyang pamilya. Matod ni Madrigal, wa kauyon si Ramirez sa iyang malampuson nga anti-illegal fishing operations. It got something to do with it. Kanina gawas mo ni after sa Ricky. Ricky has something to do with it. Abi mo kinitanan, it's all bottom line, puro na siya orchestrated sa mga illegal fishing. Mipasalig ang gobernador nga dili mahunong ang nasugdang kalampusan sa Provincial Anti-Illegal Fishing Task Force bisan og mawala si Madrigal. Anti-task force gyapon. He's just head of the task force. King Perez, News 5. Bana sa kawani sa Kapitolyo mitugan nga gibiyaan siya sa iyang asawa human gikarelasyon ang kauban niini sa opisina. Jinky Bargio, Sugin Liming. Sa labing unang higayon sukad migawas ang kontrobersiya sa Capitol Security Head Loy Madrigal ug sa iyang sekretarya nga si Iris, mitingog og miatubang sa mga sakop sa media ang bana nga si Redero Ramonito Camelio, 28 anyos. Gunit ang hulagway nilang magtiayon, gipamatud-an ni Red nga malipayon silang nag-ipon sud na sa 8 ka tuig ug nabungkag lang kini 2 ka buwan sukad misud og trabaho ang iyang asawa nga si Iris sa Kapitolyo niadtong tuig 2013 ubos sa buhatan ni Loy Madrigal. Si Madrigal mo'y iyang gibasol sa pagkabungkag sa ilang pamilya. Okay, usually kita nga bana gud mo tanan kung idikin sa naghatag ani mga gamita. So ana sa siya nga ikan manikang sa so ako sa wala sa katong mga panahon na wala ko mahatag og siya bagay ba kasi ginudan na nga suporta nga ingon nga kuan ba amo empleyado nga relasyon tra bali.
Nagsugod ang pagduda sa bana nga may relasyon si Iris ni Madrigal dihang kanunay kining dugay mo pauli tungod sa giingong pagkuyog niya sa mga operasyon ni Madrigal bisan og dili na oras sa ting trabaho. Matud sa bana, hinatagan sab si Iris og mga mahalong gasa gawas sa sinima na nga allowance. Last nga ayha siya nilakaw, last nga nikuha jud. Sure jud ko nga si Madrigal pertay kusugas dagan sa pick up, pagliko palandaan. Yaksyon pag lang nakugakos akong asawa, pagakos akong anak man ikabantay na kudan ko siya nag-drive sa sakyanan kay. Ang bayaw ni Iris nga si Tessie Camelio mikumpirmar sa pagkagalante ni Madrigal nga bisan mga isda hinatagan ng iyang pamilya. Every time na muadto ko sa ilaha, na sila yung mga isda. Matinga ako, nanong na isda ako ang brother, nga di man siya mangingisda. So mo dito nga, wala ko niya, asa ng isda gikan? Nya wala siya nga, gikan daw ni kang Ate Iris. Nya asa man siya Ate Iris, gikan og isda, ang sa Kapitolyo man siya nagtrabaho. So man sa Ate Iris nga, gikan kang Madrigal. I won't go shop pang Madrigal, kanang resign. Dismiss yun. Para maguha yun sa iyang service record, he's dismissed, not charged with, kanang paggamit sa kahimalang sa gobyerno, kanang mga empleyado sa Kapitol, iya sugoon, hatod kuha ni Iris, sa mga anak ni Iris, ang krudo, gasolina, gigamit sa service. Tungod ini, gihagit ni Ramirez si Madrigal nga mukanaog na siyang pwesto agig delikadeza. Di madagris polik ito pailan din siya kaso. Ha? Nga, siguro, preventive suspension, dahil nai-komite ng investigar, nagpailag kaso, dismissal. Kanang pa-resign, graceful exit mo na. Face saving mo na siya. Naghuna-huna pa karon ang bana kung musangat ba og legal nga aksyon batok sa iyang asawa. Jinky Bargio, News 5. Way investigasyon nga himuon ang Kapitolyo sa pasangil sa usa ka suwat nga ang jail warden ug consultant sa prisuhan mao ang nagpaluyo sa pagnegosyo og droga sulod sa bilangguan. King Perez, Suginlimi. Dulan duha ka semana na nga naa sa kamot sa gobernador ang suwat gikan sa nagpailala nga usa ka gwardiya sa CPDRC nga mipasangil nga ang jail warden ug jail consultant maong nagpaluyo sa pagnegosyo og droga sud sa bilangguan. Apan subling gipadayag sa gobernador nga nagpabili ng iyang pagsalig nilang jail warden Romeo Manansala ug CPDRC consultant Marco Toral. Oh, wag yun lagi. Mutuo mo ko na nila. I've repeatedly expressed my confidence in them. Nalaging mga anonymous letters, we should careful kita, cautious na anak. Mga anonymous letters. So, watakibaw kining mga tao magununuwat ini, naglagot ba ninyo, doon personal grudge, personal kining katuyuan, sa motibo nila, just to destroy persons. It could have been better kung nagpangan, ni Kuan siya, nagpaila siya o unsa, aron mapasaka nato sa coding. Nahisgutan usab sa Cebu Provincial Anti-Drug Abuse Commission ang mga alegasyon sa maong suwat sud sa ilang katapusang Executive Committee meeting. Apan way mahimo ang sipadak sa mga pasangil sa maong suwat. Kay posible manggod nga gitumutumo na niya tungod kay nasakitan siya nga gipabalhin siya o tungod lang sa pagduda nga usa siya sa gwardiya dinha nga nagpalusot og droga, so murag ni sumalik lang ba. Dugang panihirera nga bisan pa sa mga pasangil nga adunay negosyo sa droga sud sa prisuhan, wa pay makapamatuod og mga ebidensya sa maong aligasyon. Ang pagnegosyo og droga sud sa CPDRC unang gibutyag sa usa ka dinakpan kinsa yanong mitug-an sa mga pulis nga gikan sa CPDRC ang shabu nga iyang gibaligya. Apan dihang nabalhog na kini sa maong bilangguan, iyan ang gibakwi ang iyang gitugan sa mga nakadakop kaniya. Tingali kung ang Greyhound na ay positive na makita nga drugas, then madudahan sila. But if you remember, katong primero nga Greyhound, wala mo ito'y nakita. Gawas lang katong lisod nga na ay shabu, so dili man na siya makanso. Unless nga nainana, then dili sa kung gusto nga or moingon nga gidudahan silang duha kay mamang na gisaligan sa atong gobernador.
Bisan pa nga gikumpirmar sa mga kadagkuan sa Kapitolyo nga way gihimong investigasyon subay sa gipada nga suwat gikan sa usa sa mga jail guard mismo sa CPDRC nga naglambigit sa mga kadagkuan sa mga bilangguan sa negosyo sa drogas. Mipasalig ang sipadak nga adunay himuong programa alang sa mga bilangguan aron mawagtang ang mga pagduda nga adunay kalihukan sa drogas sud sa CPDRC. King Perez, News 5. Laing text message na sab ang nadawat sa Regional Investigation and Detective Management Division 7 gikan sa laing cellphone number bahin sa gingong pagbulsa sa usa ka finance officer sa Regional Police Community Relations Divisions sa cash donation nga nakolekta sa PRO 7 gikan sa mga fundraising activities og mga amot sa lower units alang sa mga nabiktima sa bagyong Yolanda ug linog sa Bohol ni adtong miaging tuig. Andrea Patenya, Sugin Limi. Mas detalyado ang bagong text message nga nadawat sa Regional Investigation and Detective Management Division kay gi-breakdown ang kantidad nga gihatag sa nagkalain-laing police offices nga mukabat sa dulan 300,000 pesos nga giingong wa na liquidate ug gibulsa sa babaeng pulis. Matod sa investigador sa kaso nga si SPO1 Evelyn Lige, sa dihang una niini gikuhaan og habig ang gipasangin lang pulis, gihimakak niini nga duna siya'y nadawat nga cash donations. Apan sa dihang midangup na si Lige sa finance officer sa Police Community Relations Unit sa ubang police offices, nakapakita silang mga resibo pagpamatuod nga nakadawat ang maong finance officer og cash donation nga 39,000 pesos gikan sa Negros Police, 11,000 pesos gikan sa Mandaue Police ug 2,000 pesos gikan sa Regional Public Safety Battalion. Samtang ang Cebu Provincial Police ug ang Lapu-Lapu City Police in kind ang gihatag nga hinabang. In fact, when I asked her first question kung naabay money involved, she denied, outright denial siya. Pero pag later on, pag investigate na ako sa mga tao, naaday money involved. Dihang gisusi ni Lige ang Bohol Provincial Police Office, iyang nasayran nga pulos in kind ang hinabang nga ilang nadawat gikan sa PRO 7 alang sa mga biktima sa linog ug why cash donation. Dako karon ang pangutana kung asa na ang dulan 300,000 pesos. But when I inquired the Bohol Police Provincial Office, mostly in kind ang ni abot dito. Wala ko ni cash. Dugang nilige nga sa iyang pakighinabi sa mga kauban sa gireklamong pulis, ilang gitaho nga kalit nga miusbaw ang lifestyle ni ini sugod niya itong miaging tuig. Namrog na kuan siya, bungga siya pag ihang mga panamit, ihang mga daway-daway sa iyang kaan ko no, sa katong nag-birthday siya, nagbongga man siya diha. So, I don't know. Sa ilaha lang na. Pero ma'am, part ba sa inyong pag-investigate mo i-check sa na-appeal? Ang yung lifestyle, yes. Appeal pod kay Bosin o napo na siya contributing factor nga nung nahimot to niya, di ba? On leave ang gireklamong pulis, mao nga suway namong gitawgan apan di na makontakt ang numero ni ini. The number you have dialed is temporarily unavailable. The number you have dialed is temporarily unavailable. Samtang mato ni PRO 7 Regional Director Prudencio Banyas, posible sab nga maapil si Police Senior Superintendent Odi Villasin sa investigasyon kay siya pa man ang hepe sa RPCRD 7 ni atong nangolekta og hinabang ang maong finance officer. Giingong mahimo kining maapil sa silot tungod sa iyang command responsibility sa iyang sakop. Well, i-check po ng ating investigators on the command responsibility of the division chief. Bakit na nangyari yun? Kasi accountability yun eh. And that is part and parcel of his job. Karong Miyerkules ang gihatag nga deadline ngadto sa RIDMD-7 aron pagkolekta og mga ebidensya kabahin sa alegasyon batok sa gireklamong babaeng pulis. Human niini diha dayon hukman kun duna bay igong basihan aron ipaubos kini sa pre-charged evaluation. Andrea Patenia, News 5. LBC gipadadaan og notisiya sa City Hall alang sa paghatag kanila og higayon sa pa-explain kon nganong dili i-revoke ang ilang business permit sa dakbayan sa Sugbo. Bot masayran sa City Hall ang ilang tubag kon nganong nga napakya sila sa pag-institute sa security measures nga mo'y gituhuan nga hinungdan nga gibalik-balikan sila og tulis. Sa miaging semana nahagbong sa gihimong security inspection ni Mayor Michael Rama ang tulo ka LBC branches ug gimando ang pagpasira sa tanan nga establishmento niini.
we will send first this notice to institute security measures, explain and revoke business permit. The basis is the kanang business permit itself, kung dili lang sunod sa sunod nga pagpangawat, kanang the failure to provide the necessary security measures na to ensure the safety of the ilang mga empleyado at ilang mga kliyente. Patay ang giingong sakop sa limaong tribe dihang misukol sa mga sakop sa SWAT aton sa ilang pagresponde sa armed person alarm sa bukirang barangay sa Agsungot, Dakbayan sa Sugbo. Sugil ni Ray Pasaporte. Girespondihan sa mga sakop sa Special Weapons and Tactics kun SWAT sa Cebu City Police Office ang ilang nadawat nga alarma kagabi. Dunay mga armadong mga tao sa bukirang barangay sa Agsungot nga giilang mga sakop sa kauswagan kahugpungan demokrasya alimaong. Mamauli na unta ang SWAT dihang way tao sa gikatahong payag nga gipuy-an sa mga armadong tao. Apan duna sila'y nabantayan nga nagkamang ug nagtion og armas mao nga nahitabo ang pinusilay. Napatay sa SWAT si Rodilio Istores. Kinsa naigo sa agtang samtang nadakpan ang anak ni ini nga si Primer. Taga barangay Busay human kini misurrender. Niluta og namuha ang wang aping ni SP Rinanti Nyuda, ang team leader sa SWAT, dihang nilagpot ang slag nga miigo siyang gisulob nga bulletproof vest. Wa na gitaw dito, gi-clear na pull out may pag-pull out na mo. Kalakaw may og mga 10 meters. Sa last man na mo nakita ang tao nga kami mo gikamang nagtiun niya. To pagtiun ni pagkablit ni jaman sa atong suspect, iyang gi-engage, syagit siya. Motong akong mini-over na ako bantay nga daday kilid siya sa mga ubi. Ako yung natirahan. Naigo ko diri sa akong kuan. Natumba ko. Pagtumba na ko, return fire ko. Nya, tabangan na mo tanan kay ngit-ngit mo kayo. Ito pagkaman o meeting nagbagbuwag na hikay dayon nangabot ang mga pulis. Nahibulong lang ko kay sa hitabo dito man ko si babaw buto-buton lang ang ako nadungog. Niadtong Sabado naabot sa lugar ang grupo ug kagahapon sa hapon namalik na sab ug nagpatawag kinig tigong sa mga residente. Taga diri ningadto man dito nga mao lagi na naay mga armadong tao nga among barangay captain di lihok sa dayong among barangay captain ana. Patawag na sila meeting sa kuan ako na sila meeting ba ang mga nagpuyo diri patambungon sa ilang meeting. Kabahin sa unsa man? Yuta man ilang gisgutan. Ito yuta nga. Sila na kuno mo kuan sa mga income. Ako na ibawan ini. Ana ako na sila yuta sa panahon pa sa sungkuran nila sa katigwangan ba. Nya dugay ni nga ila na ugkat. Unsay dagan ani inyo ang kalimaong nga grupo? Unsay inyong pubuhaton? Nag-implement sa Republic Act 8371. Sa naandan nga balaod sa katungod sa katawhang lumad. Gihimakak ni Primer nga nanguha silag abot sa miaging buwan kaysa iya kunong nahibawan nangayo ang ilang grupo. Butyag ni ini nga ang namatay niyang amahan mao'y sinaligan ni Dato Imok. Miabot ang dugang kapulisan gumikan sa kalayo sa dapit aron backupan ang SWAT. Meron sir nga usa ni ka lehitimo operasyon. Yes, in fact ko yung si kapitanan ni pag-operate. Nakuha sa kapulisan ang duha ka armas, tulo ka motorsiklo ug granada gikan sa dinakpan. Wa pa sab matumbok kun si kinsa ang nagsunog sa payag sa alimaong. Ray Pasaporte, News 5. Mao kadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Kini si Dennis Tanok. Musunod ng Action Prime, daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kay di lang kutob sa balita, Aksyon.